Birada na puta. Utan dari mga bayo. Raw. Sari-sari o gabi, talbos yuti o kumuti o palya. Asas, sampakan. Mais ni akong kanon mga bayo, no? Mais. Perting lami agay ni. Ya. Ang pagkakaon dia mga untan ninyo. Utan na ni sundaan ako mga bayo. Sa bawa na itong gamay, bay. Daw. Pagkalami Kaunta basta makangalita diri sa bukid sa uma. Utang ni na. Dili kay dagan udot gabi mga bay kay gabi pa ni ulan. Lami kay pure gabi gamay udot way wala ulan gud maka tubo ka. Ako bagong gitanom. Wala pa kan labong ka. Sige mag-init god, street ba? Mi asabay. Utang kita kong paborito diri mga bay. Siyempre, namatay kapalit sudan. Talbos gabi, talbos yote, kamutin niya paliya. Kumbati na. Kanon mais, Nami kayo. Ya. Daghan din mga bayo. Igam kay mga talbos ba? Lami kay dol. Mahot dol. Di kay kan ka gulay dol. Ako sige ko kagulay na ako bukid. May utan Wala na gyud. Gahapon pizza 1 karon pizza 2 na ron. Mayo. Ang namin niya paliya. Ada na kumabas paliya mga bay. Napunoy kayong udot sa gabi mga bay. Kita to kong base ron Lain po kayo comment. Pero di ka pong kumulutang sa mong pagbasa ko adol. Di na ni madutag bas ba? Dagag bas di sa mga Sirwan. Hala ka diha. Ako diri kaon ako. Pipaliyaw. Dami kayo mga bayan. Pero talbos mga bayan, kanon di murot. Lamat kasi yung tanong mga bay. Pagutan mo dia. Piimo yung mga adres, kapadalan tayo utanon dia mga gabi, ang bukos-bukoson. Kung dagan ako gabi. Okay, lamat kasi magtanong mga bay. Pakishare mga bay ha.